Hi mga idol. Kung kamo mga idol, nakarelate mo aning ako ang gibasa karon. Kung kamo giayo sa Ginoo, giayo sa Ginoo sa inyuhang mga balatian, mga sakit nga mga wa nay kabutangan nga sakit. Kung giayo mo sa Ginoo, nganong dili mo muhatag og pasalamat sa Ginoo? Og kung giayo mo sa inyuhang mga sakit, dakong pagpasalamat nako nga ang akong video inyong i-share sa uban aron masayran sa uban ang kadako sa milagro sa Ginoo og pagkagamahanan sa Ginoo tungod kay iya ang tanan. Walay ato. Wala tay ato. Iya haning tanan kaning lawas na to, iya hani ning gawas ta sa taguangkan sa atong inahan, wala tay sanina, wala tay bisti, hubo ta. Gisininaan lang ta sa atong mga ginikanan. Wala ta tanan. Oh. Gibuhat sa Ginoo ang langit ug yuta, dagat, kapatagan, gihimo sa Ginoo. Genesis 1:1. Sa 5:6-8, o gihimo ni Ginoong Hesus ang tao sama sa iyang dagway. Ang tao gikan sa lapok, gihulma sa Ginoo, gihulma sa Ginoo sama sa tao. Og iyang gihoypan aron makaangkon og kinabuhi. Oh. Gihoypan sa Ginoo ang tao kay aron makaginhawa, aron makaangkon og kinabuhi. Kung kuhaon na sa Ginoo ang hangin nga gihatag sa atoa, asa man ta padulong? Kuhaan ta. Kung kuhaon sa Ginoo ning atong lawas kay lapok rani, kuhaan ta gininhawa, asa man ta padulong? Di patay ta. Mao na ang kay buhi pa man ta, magpasalamat ta sa Ginoo sa iyang dakong gugma kanato, sa iyang pagluwas kanato, sa kadako sa iyang gugma nato sa Juan 3:16. Kay kaliwat man ta ni Adan ug ni Iba, nakapanunod man ta sa ilahang sala aron maluwas kita sa atong mga sala. Iyang gihatag, gipadala niya diri sa yuta ang iyahang bugtong anak nga si Ginoong Hesus. Juan 3:16 aron luwason ta sa atong mga sala og nagpakamatay siya sa krus. Gilansang siya sa krus tungod sa atong mga sala. Ang atong mga sala giduphan sa Ginoo sa krus. Maunay atong angay hinuklugan. Kung unsa kadako ang gugma sa Ginoo kanato, giduphan ta niya didto sa bukid sa Golgota. Ibabaw sa Golgota didto taniya giduphan sa ato ang mga sala. Giduphan taniya ang atong mga sala aron kita maluwas. Magpasalamat gayud kita sa Ginoo kay dako ang iyang gugma nato. Kung dili pa dako ang iyang gugma nato, wala ta karon. Wala tay mahimo kung wala siya. Mao nang kung aduna kay higayon, pila ka minuto, o pila ka oras, o sikan baka, o minuto baka. Pasalamati ang Ginoo sa tanan. Pagsulay man, mga trahedya man nga mabot sa imuha, o problema man nga mabot sa imuha, pasalamati ang Ginoo. Ayaw siya i-blame sa imong mga problema. Pasalamatan ang Ginoo tungod kay kung gitagaan kaniya problemang dako,
iyahapod kanang ihatag kanimo ang kasulbaran. Tagaan kaniyang solusyon nga himuon nimo kay para masulbad ang imong mga problema. Salig lang sa Ginoo, isalig sa iya ang tanan. Kay kung gitabangan niya ang uban, why not nga ikaw dili katabangan? Kung ikaw muduol diha sa Ginoo, duol diha sa Ginoo og salig sa iyang gahom. Kung gusto kang mahugasan sa imuhang mga sala, gusto kang mahugasan ang imuhang tanang mga sala, ilubong ka sa tubig pagpabautismo. Kay ako, kung wala ko nagpabautismo og usab aron mahugasan ang akong mga sala sa pagbiya nako og simba, kay daghang mga pagsulay, daghang problema, daghang problema, daghan og mga pagsulay, daghang kayong mga kuan anang mga ning kalibutan nato, daghang tentasyon. Daghang tentasyon og akong nauna-unaan magpabautismo ko kay aron mahugasan ang akong mga kasalanan nga nahimo. Pagpabautismo kung gusto ka, babay na diha sa atong buhi nga Dios. God bless. Bye-bye. God bless sa tanan.